Hangtod karon, kining batasan nga mutahod tag tao basta inila o gamhanan, unya mutamay tag tao basta dili kayo inila or dili sad gamhanan. Lingay mong tupad ing daghang nagtahod nimo na nagtahod. Oh, dali kay tang kuan atong tan-awon, unsa man na siya, sikat ba na siya, bright ba na siya, taas ba na siya nakabot nga edukasyon, ay inig-ingon nga doctor of ana, doctor of mo ana ka, yay, ngilngig din ni tawhana da ana, inig parking ana, Land Cruiser ang gida, yay ana, kahibaw nimong naa din ay mansion, purting dako ag yuta, ana dayon. Yan, kinsa man ni? Ah, si kuan ni. Gobernador. Oh, si mayor ni. Apta ko din ka. Kinsa man ni? Sa mao ni basurero dito sa kuan. Kana ganing Santiago. Ah, hilas biya mo na po ang kuan. Baro. Kani siya. Ah, wa man ni kahong mag-elementary. Ah, ano gatugatuga man ni siya, yaw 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 yaw. O man din ni siya grado. Ana. Kinsa may ginikanan ani? Anak na atong former president sa Pilipinas. Wala, kangilngig day ani. Bisan gani mo ingon, anak na, pero kabit lang tong iyang mama. Nya, presidente sa Pilipinas, tahod gyapon tayo. Di ba? Pero moingon kay ka, anak ra mo na ana diyang panday diyan ang kuan. Isa pandaya, kato kusog ay mangwarta. Isa, oh, kadto ba katong di ka humagbalay. Yan, ano mo na siyang yaw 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 mo na siya diha. Ana. Kinsa mo na? Siyano na. Sa mo na siya background? Anak mo na itong si Biro Bali, mga mag-uuma dito sa kahugan ba? Ang balay kalos noon sa kayo. Ah, hilas biyana niya. Ana no. Pero yung kinsa mo na siya? Siyano na. Han, kadto bang sikat ba sa YouTube ba? Ala, ngiga ko dayan ito ana. Oh, ana dayon. Oy, mao na ini kuan ato, solicit atong katubang gi tukod atong kapilinya ba? Ang higa ko day kato dito sa kuan. Oh, 2 ra to ka buwan kuha dito niya. Ala, ngiga ko day ang tawo na. Tahod ta, tahod ta. Ana. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ina tahod kag makililimos. Ina mo tahod kag makililimos. Na hilom lagi mo. Og mao na ang nahitabo ni Hesus, gisalikway siya sa mga taong nakaila niya. Sa mga taong nahibaw sa iyang background, kinsay iyang kapamilya, kapuso. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Kinsa may imong friend ron, si Jesus o ang katawhan? Jesus? Katawhan mo imong friend? Si Jesus dili mo friend? Niya ba tay choir din nga gitawag og Friends of Jesus or Friends of Christ ba na? Oh. Yeah. Akong tutok-tutokan ilang naong kon French friendly ba gyud sila. Aw hinuon mga smiling man sad mo ba ka na sila mga kontra silang silingan. Ang tinuod nga tao nga atong tahuron di ay kanang tao nga adunay gugma sa Ginoo. Mao gyud una nato, kanang tao nga adunay gugma ug pagsalig sa Ginoo, mao gyud angay tahuron. Dili ang kalig-on, dili ang gahom niya ng tawhana. Dili ang iyang mga talents, dili ang iyang mga bahandi, dili ang iyang edukasyon, dili ang mga butang nga iyang naangkon. Mga sakyanan, balay, armas ug uban pa, kung dili ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Mao na atong susihon pag-una. Mao na si David, ang iya nang gibuhat diri sa unang pagbasa, iyang gi census, gipaihap niya ang tanan nga mga kasaligan nga mga lalaki nga himuon niyang sundao. Didto na ang iyang pagsalig ba. Aron nga kung daghan kay siyag sundao nga kasaligan, blig-on kay mi og niabot og pila man to kabuk himuonong sundao. Ang sa didto sa iyang gipuy-an, 800,000 didto sa Huda o Jerusalem o Huda, 500,000. Pila tanan? 1.3 million ka mga kasaligang mga sundao. Ug naa kay sundao ana atong panahon sa una, kay tinigbasay man tog pinanaay, manual man tong ilang away sa una, padaghanay gito sa tao. Di man pra karon ang gubat managlingkod naman lang kontra, magsigig tulpok anang computer, hala, siging tira dito, mga drone, mga eroplanong white na pilot, mga missile gikas Japan mutugpa dito sa India, mutugpa diri sa Pilipinas gikas China. Wala ba tay ipanagang anang matam nadayo na gubat. Pero sa unas ila tinigbasay. Pero gipahinumduman siya sa Ginoo, "Hoy David, nganong naa naman ka nisalig sa mga tao, sa gahom sa tao? Wa na di kay pagsalig nako." Sus, nakaamgo si David, "Hala. Si Gulayat di ay napatay man dito nako, dili pinaagig espada. Ang iyang gahom, ang iyang kabanggiitan nga sundao, napatay malang nako nga di pa man gani ko kamao mo gamit og espada ato tungod kay naa ako'y Ginoo. Hala, nakasala ko." Kana bitaw, mga igsoon, musalig na ta sa gahom sa tao, mao nay usa sa mga tuburan sa dagko kaing mga sala. Mao nang magsige kag ampo, magsige tag ampo, "Lord, tagai taon kog maayong panglawas, tagai kog maayong panglawas." Nga naman, nisalig day ka sa imong maayong panglawas o sa Ginoo? Hay man ka nisalig? Sa imong good health o sa Ginoo? Nya ngano nagampo pa man kang maayo ka sa imong sakit? Kaya ana jud ka mosalig diha nga kung dili ka ayohon, di ka malangit. Mao na. "Ginoo, makakwarta unta ko, Ginoo, ana. Makakwarta ko." Ngano man day wa kay kwarta? Ana na ka mosalig sa imong kwarta para ka maluwas, para ka malipay. Unyag wa kay kwarta, wa na di kay kalipay. Mao ni karon hitabo sa atong nasod. Ang atong mga leaders, kadaghanan nila, naa na mosalig sa mga tao nga ilang kapit ba? Kinsa may imong suod? O, ana, kinsay suod? Nya anha na kadiha maluwas sa imong suod? O, karon na pruibahan. Ang mga suod kaniadto nag-away na karon. Ang unit team kaniadto kontra na karon. Di na kasaligan ang mga tao eh. Di gyud kasaligan. Kanang imong tupad, na, butlang. O siguro karong humas misa, libakon pa kana. O magi siguro, ako i-appeal pa kog libak. Ay, yung salig ana. Anang magpasalig-salig nimo nga bayaran gyud kaniya dayon igsunod buwan. Wah. Ayaw salig diha eh, kanang iyang gisulti bisag unsa pa na kanindot. Ay jug salig. Labaw na nang tupad nimo higda. Ay, sus. Otro na mga hudas kay nas tanan. Ah, sa man tinuod dili. Ah, di lang ayaw inang na tinuod na sa dili ayaw. Kay mo kang naa di ay musalig na kaana. Og diha nakasa si David. O tanawa unsay resulta. Bisag nagbasol si David, bisan pag nakaila siya sa iyang sala, doon na lang gyapoy silot nga nahitabo. Bunga sa iyang sala. Gipapili siya tulo. Kay ang Ginoo naluoy man niya kay suod man kay sila. Wa mo diretsong Ginoo hatag niya punishment, pero gipapili siya. Niining tulo nga pilianan, mao ni mahitabo nato kada nato kasala. Kaning tulo. Kay mao may gipapilias Ginoo sa ato pa, mao ni mahitabo nato kung makasaha ta. Unsa may una, 3 ka tuig nga kagutom. Ana, ikaduha, 3 ka buwan nga pangitaon ka sa imong mga kaaway, magtago-tago ka. Ana, ikatulo, 3 ka adlaw nga kamatay. Kasi lang tulo-tulo, man, tulo-tulo, masan siya. Sa ato pa, kagutom, panag-away, kamatay. Naa ba ni sa atong nasod? Na, nanis atong parokya. Na, bago pa lang kayo tang nangamatay. Nya, bisan pag magbasol ta, naa ni sila. Pero, kung ato na ning dawaton, sama ni David, siya pilion lang na nakong kamatay, oy, kay kung adto ko mo pili nga lutoson ko sa kaaway, paita sa nang sige tag kamatay kay gilutos tas kaaway. May pag-Ginoo mo'y mopatay nato. Kana lang akong kamatay 3 ka adlaw kay maluoy man ang Ginoo. Sa dihang nitira ng Ginoo patay nila, 70,000 ang namatay sa usa ka adlaw, naluoy ang Ginoo nila. Kay wa man sila moreklamo. So ang solusyon di ay aron nga ang atong sala ma-reverse, imbis nga silot ang ihatag nato, tagaan tag kanini ang grasya, dawata ang resulta sa imong sala nga way reklamo. Dawata lang. Mananglitan ron, sige kag inom og pills, sige kag kaon ang mga chemicals, nya na cancer na ka. Ayaw pag sige reklamo, magpakimo, magpakimo, ayaw na, dawata. Nya, awa, di ba, 3 ka adlaw, patay na ka. Pero wa na mo sunod, maingon to karimtang anak, ato tari patakda ng anak. Ayaw na lang, kay na ganing kat igo na to, katong inahan mo ay mamatay. Total, lektor bitaw to. Apel bitaw to siya sa kuan, kopradiya bitaw to, sige lang to rosaryo diya. Pero matinumanon lang tos gusto, ingon ayaw kaon ang mga chemical, kaon gyud kay lami lagi. O na, matay lang to siya. Ay na lang rin sunod kay nagbasol naman eh. Ang ana ba? Pero naagi ng epekto. Nang litano sa ikakis-kis imong kilay. Ana. Nya nahitabo nga nagdali-dali ka pag mata nimo kay nalit kag mata ni abot ka diri nga mura kag ilagang paot kay wa jud ka wa jud ka kiss-kiss imong kilay. Ayaw nagdagandagan ngadto CR, hala rituki rituki. Ayaw na dawata nga mauwawan gyud ka. Mauwawan gyud ka tungod man sa imong kabuang anong imo sa tong kiss-kiss to nga gibutang tatos Ginoo. Natural man tato inigtog nimo inigmata nimo di man tumatangtang imo man gitangtang karon di mura nang kay ilagang paot noon kay ilimtan man nimo og badlis nginan. Ita kamo ba bugal-bugal na wag na. Oy masugamak tas kadaot basta magsupak-supak tas Ginoo unya mosalig na ta sa atong tawhanong gahom. Muna ako wa jud ko mosalig sa akong gahom. Nisalig ko sa slat. Nisalig ra gyud ko sa slat. Wa ko mosalig sa akong gahom. Wa man ko'y kwarta. Kamo, hay man mo salig sa inyong kwarta o sa slat? Sige, tabag ba? Hain mo nisalig sa inyo bang kwarta o sa slat ba? Oh, di sa ato pa kanang inyong kwarta ipalit og slat. Haron maangko nimo ang slat, unya ang imong kwarta mahurot. Kay wa man ka mosalig diha. Mosalig ka gidaghanon sa slat nga imong napalit. Nga naman, unsa man day meaning sa slat? Unsa tay meaning sa slat? S, sacrifice. Nya pirmi ginang for the Lord, ha? sacrifice for the Lord. Nya ang L, love for the Lord. Nya ang O, offering to the Lord. Nya ang T, treasure in heaven. Oh. Sunan ka na, naa ka ng upat. Nya butangan din mo og S. Unsa may katapusang S kay slots man ang imong gipalit? Okay. Ansa? Wa man na mo kibaw? Wa sa dito ko kibaw. Sacrifice for the Lord, love for the Lord, offering to the Lord, niya treasure in heaven. Ang kani siyang S is, ha? Service to the Lord. Ibalik na sa noon ka. Sanctification. Ah, nindota. Masanto ka. Mao na si Santiago. Na santo. Sainthood. No na kung daghan kag slots, santos na ka. Di ba? Eh, last na lang lingi sa imong tupad, eh, na santosono na ka. Nya mingon na siya, unsaon pagkasantos o ko kapalit og slot. O na, ako mong i-update sa atong slot para masantos mo. Oh, mo na ni atong slots karon. Ang atong Grace 171,571, ang atong halin napay 528,429 nga makapasantos ninyo. Tag 100 pesos per slot ra. Nya aron mas slots ni siya na 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. O niya mao na inyong buhaton. Ang atong PPSC 96,306 na ang atong halin na ay kay part 1 pa man ni siya na ay 3,694 na lang ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Para ni sa ato din hing mga projects ha. Nya karon ang ato nang umanhuman naman ta diri sa CR, ang ato na rong gi atong fokusan kaninang atong bell tower, nya ang CR din Kilid og Adoration Chapel. Ana paspasan na tog palit ning PPSC. Unya ang atong DPR katong pagtukod og balay, tag 100 pesos per slot. Nya nausab na diay ang atong budget, no, gi studyhan og may sa atong kontraktor nya ilang gis gi ana jud maayo ang budget, di gyud pwede ang 60,000 per house. Di gyud pwede. Sa quality sa atong gihimo di na makaya, perting mahalas materialis na gyud ay. Oh, mao na nga mo nisaka ta ngadto na sa 75,000 per house. So kaning akong giingong 57 houses ato gyapon ni siyang kabuton. Kabuton ta gini. Na-declare naman ni nato. So 57 houses. Nya magsige pag yun mog palit, kung mo sponsor mog balay, himuan na lang daan og 75,000 ang kada balay. Ana, sige lang. Mahimo ra gyud ni nato. Grabihan no, sa onas amo 30,000 pa to. Didto kahimo mig 90 ka balay. To 2024 to 2025. Pag 2025, ano, 2020, oh, 2024, 2023 to 2024, tag 30,000 pa to, kahimo mig 90 ka balay. Pag 2024 hangtod sa 2025, 61 ka balay among nahimo, tag 40 na ngadtos 50,000 ang budget. Karon 2026, uy, 75 na. O na, lisod. Ay noon, upgraded mo sa gamay ang atong balay nga gihimo, naa man sa CR. Oh, na CR. Nindot, nindot, nindot na sa siya pagkahimo karon. Sa tinud-anay lang, may siyang pagkapurma. Upgraded na san. Amo na. Unya, mao na ni ang atong final nga kuan, kaning report sa katong atong, so to PSSP PP PSSPP, katong atong gigamit sa atong kaning festival, mga Sinulog Festival. Ang atong total nga nadawat, ako na lang ning i sa kuan, sa slot, 15,753 ka slots niya, equivalent ni 1,575,363 and 69 centavos. Nako, ano? Pila may atong gasto? Tineneng. Atong total expenses niabot sad og 1,563,293 and 50 centavos. Naay sobra na lang nga 12,070 pesos and 19 centavos. So, pakpak, salamat kayo. Pakpak na ta. O niya, naatay update sad sa atong mga bank accounts. Kung mopalit mo og slot, pwede man mo direct din sa atong opisina o diha sa atong mga lamisa. Nya kung bank accounts, mao na ni ang atong updated nga bank accounts niya sa atong screen. Ang tanawa lang niya sa atong screen. Mao na ni ang atong bank accounts. Ayaw na mo gamit adtong laing mga bank accounts nga wa na dinhi sa atong screen. Nya mo ni i-share sa inyong mga kaila nga gusto nga bank to bank ang transaction. Kani siyang Land Bank, ang atong account name RCAC ASP SAC, Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago Apostol de Compostela. So ang inyo rang ibutang nga account name sa Land Bank nato karon kay RCAC, Roman Catholic Archbishop of Cebu, mao man ang title sa kuan niya. RCAC nya dash ASP SAC. Nya nana dihang account number. Mga igsoon, kining atong pagtinabangay dinhi nagpakita ni nga nisalig ta sa atong pagtuo. Nisalig ta sa atong gugmang Dios nun, nisalig ta sa atong pagkamaluluyon, nisalig ta sa atong pagkamainantuson o pagkamaampuon. Mo nang ang kwarta mugawas. Di ta mosalig sa kwarta kay mahimo man tang dili na maampuon, sige na lag pangwarta, dili na ta mahigugmaon, sige na lang tag pangaway kay wa ta bayaris utang. Nya dili na sa tamang gihatagon kay magsige na malantag patubo sa kwarta. Hinaot unta muliwat kita ni Jesus, muliwat ta ni David, muliwat ta ni Santiago, apostol nga atong patron diha sa pagka Diyos nun.